Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Naneth, 20 anyos, taga Kawayan, Masbate. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati ni Papa sa iyang panit. Kay nagkadaghan na manggod hinuon ni nga amo ning gikabalakan. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kaduka pa. Pero kinahanglan tang mamata aron magdiga mo sa kusina. Kay di man ta dato nga may kusinira. May sayo pa man di ni mata kay kanako. Nagmata na siguro si mama. Oh. Uy, pa. Ikaw man gud ay na. Sayo lagi ka nagmata pa. Og nakaligo naman di ay ka. Sa'yo meron sa lasang. Sa lasang? Oo, may trabahoon mi dito. Suhulan mi. Ahaw, abi na ko si mama ang nias kusina da. Wag ko na lang tadugas mama ni mo kay naglain ko ng lawas niya gabi eh. Ako na lang nagmaniho alang sa akong baon at uslasang. Nakalungag naman ko. Ako na lang tiwasan na pa, be. Uy, human na uy. Sige, arin ako. Kay basin og babiyaan pa ko nila ni Tim yung. Ingnalan niya si mama ni mo kung magmata na nga migikan na lang ko. Sige pa. Ampeng. Oo, sige. Human na madaglungag si Papa. Pukaon ko na lang niya si Mama aron makapamahaw na mi. Ay daan na itong nag-ingon sa Papa ni mo gabi nga may trabahoon sila dito sa dapit sa may lasang. Kadelikado sa di Papa nga ato magtrabaho anong lasang maoy. Kay basin ba ko kung doon ay lang mananap nga ilang masugatan dito. O basin may mga bay sa putyukan. Ay anad na nasras Papa ni mo anang lasang. Oy, o may daman sab silang mga hinagiban sama sa sundang. Ay, lisura gid sa kinabuhing pobre. Kakatul. Ano ay bayani eh? Na naman di ay si Papa. Namot na di ay. Pero nung sana siya ay, sige man siya pangilkil. Dade, Ma, nawa pas Papa ni mo mauli. naman. Nastog ka rin ay. Pero sige pangaut. Nawa pa siguro na kapangimasa. Sinto! Daon sa kaman! Kakatul kayo nga akong mga panit uy. Wa ka mo hapit og panghimasa sa sapa. Hapit man. Nagkapanghimasa man ko pero di katol mahinuon og maayo ning ako panit. Pa, basin og natilasan ka. Wa ba sa ko makabantay? Nay, sige na diri na sa Sudsbay, kay ato ng tambalan. So, yan nato naghaplas og hang. Basin, pag mawa ang kakatulan na. Naunsa naman ning katulaw nga mura magbigrabe naman eh. Hala, mo pa di na maayo pa. Nga pila naman to kaadlaw sa dito muglasang. Mikatag na mahinuon gani ning maayos tibok na kung lawas. Miabot na sa kong tiyan o pusod. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagsugod upang pangatol si Papa sa iyang panit so kadadtong may gitrabaho sila sa lasang o wa na gyud ni mauli. Nikatag pahinuon ni sa tibok niyang lawas nga niabot na sa iyang tiyan og pusod, ingon man sa iyang dapit sa sampot og maglisod na siya sa paglakaw. Unya, pa, pa-check up na lang nato sa doktor. Check up ba eh? Mahal-mahala ng doktor. Unya, saan man na? Nga pa nang maayo bisan kung gitambal-tambalan na ng mama. Na, samot man hinuon na, uy. Lagi, nabot na magani ni sa kong sampot. Ha? Ala pa, pa-check up na gyud ta pa, uy.
Kay basig may irisita nga tambal nga ointment ang doktor ana. Sayang ang kwarta, eh. Basin og listahan ta og daghang kaayong tambal. Ya, mao bayagin ang mga doktor. Gamay nga sakit, daghang kang tambal, daghan ang irisita. Unya, bisan usa ra unta toy atong gipamati, daghan na hinuon tag sakit. Mao may ilang makitaan. Unya, daghan sang irisita. Sayang ang kwarta. Pa, masayang ang kinabuhi kaysa kwarta. Kung maunsa ka simbakuan ng imong pagpangatol, paayog ko pag ginahi sa imong ugod. Magpa-check up ta ha og doktor. Uli, tanawa. Unsay sulti ko nimo. Daghan laging irisita laging katambal sa doktor. Napaipaghid. Ointment na pa. Kanala itong paliton. Sagdi ng uban diha. Maukira lagi ko ani. Maayo ra ni. Naglisod naman gani kag lakaw ana. Aray. Unya muingon ka nga maukira ka ana. Pa, kotob sa mapaigo sa atong kwarta, paliton taning tambala. Bahala og sa sunod na lang paliton ang kuwang. Hala, uy. Wa man gihapon ni mauli si Papa. Bisan kun may tambal na siyang gituman. Pa. Pa. Kakatol. Di ba nauntag ko mutuoy niya pan. Dadag ko ninyo og maog tambalan. Ha? Unya, usa may ingon dito sa tambalan, ha? Dapaw raman ko no. Dapaw lang. Di ko mutuo ng dapaw pa, uy. Masig na paakan lagi kag mananap. Kay mura man og mga pinaakan sa mananap, oh. Unya, managhan di ay. Di pud ka na sa pagsige nimog inom og ilim nung makahubog sinto. Basig na allergic kas imong nainom ba? Unsa? Moinom ni nga akong papa. Pero dili gyud sama anang uban nga magpatay-patay la sa inom. Apa naglibog gyud mi kung naunsa ning iyang pagpangatol. Kay nagana mo og kagrabe nga maglisod na siya glakaw. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nagsugod ang gibating pangatol ni papa sa iyang panit human siya magtrabaho sa lasang. Naunsa man kaadiay ni siya? O unsa may nakapaak kay halos nalukop man ang iyang lawas sa kakatol. Ikaduhang pangutana, niabot na ang pagpangatol ni Papa sa iyang tiyan o pusod o sa iyang sampot nga maglisod naman siya sa paglakaw. Unsa may among buhaton? Ikatulong pangutana, amo nang gipa-check up si Papa sa doktor o gipabinisaya pa. Apan, wa pa man gyud siya maayo. Nagnana naman hinuon ang iyang pusod. Delikado na ba ning iyang kahimtang? Ikaupat o katapusang pangutana, muinom si Papa og ilim nung makahubog sa una, sa wa pa siya gipamati. Pero dili gyud pala inom kaayo si Papa. Mausad ka kini ang hinungdan o na-allergy lang siya sa bino o pagkaon? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran na Neth. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usaman ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba direktamente sa mong watan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Mga legal nga mga problema ato ni Elin Batan ng mutambag niya na, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you are a gardener of your own life. Be aware of the seeds you are planting, no? So, kung sa imong itanom, mao punay unya pohon mahimong bunga, no? Di kay mo tanom kag
kalubasa ang mugawas kuan agbati or talong. So sa imong itanom mao sana ang mo bunga moabot ang panahon. Ang ato magtatapo karon kadawa si Nanette, 20 years old, taga Kawayan, Masbati. Mahitungod kini sa mga gipamati nga mga sakit-sakit sa or problema sa panit sa iyang papa, no? Kanha na kuan ng Masbati pero wa gyud koy personal nga mga nailhan mga taga dihan dapitan, no? Ano yung daghan pero di ko kanon mas mga ngan. So ako na lang i-greet ning mga taga Argao, no? Melba Iyak Bahinting, Santos Flores Bahinting Jr., Munit Iyak Bahinting. Og diya sa sugod sa Denlite, maadjong pagpaminaw ni Benigno Bining Blanco. Gikan kini ni Mary Ann Huyuhoy di sa opisina ni Dr. Jojo Aquino sa ACE Clinic, no? Sa may Pipitol Sukor o sa may Veles Hospital. Thank you very much sa inyong pag-atender nako. By the way, mao nang wala ko ninyong mabati pila na kaadlaw sa atong programa no kay bagwal kong nagpa-opera sa akong mata, no? Dili pa kayo ko 100% gyud nga inunta fit, no? So mga taga Cebu sa pari diya sa Carmen Cebu, no? Mga atong Chief Cook niya, no? Si Arnel Coliflores, si Eric, si Adonis, si Jude Hika, Algin, Jesal, Gerald, Ranran, Bandi, Bitniel, Cyrus, Nico Debed, ug J. Aaron from Safari Camp Server Jet 1 Bar, no? Nya ako ding condolence sa mga Baron family sa kamatayon sa mama ni Dr. Dave Baron, no? Pasubo na mo gikan ri sa DYHP. Okay, so going back to our sender si Nanette, punto medikal ng problema ni Nanette, metod kini sa problema sa skin sa iyang papa. Unang pangutana, nagsugod ang gibating pangatol ni papa sa iyang panit kuman siya nagtrabaho sa lasang. Unsa man kaha di ay ni siya o unsay nakapaa kay halos nalukop man iyang lawas sa katul. Well, diha sa lasang daghang kayo dihang mga dapaw-dapaw, no? Ako sweet ko ana, no? Kay sa katlong bata pa ko sige ko ana ng bukid, no? Kay diha sa bukiran sa sugod Southern Leyte, no? Amon ganay inunta madali-dali na to dihang masuruyan kung may mga mall da sa una. So kay balugi ko daghang yung mga dapaw da, may mga gitog lag tilas, daghang kayo, no? Kanang mga naay mga sagbot diha nga perting katula ko magsabot sa imong panit, no? So mo kana most likely ang nahitabo sa imong papa. Ug dili po na to ma-roll out posibilidad nga kanang basig na siya nakaon nga naka-allergy niya. Kini magong atong panit sensitive kayo ni, no? So naay maka triggers niya aning mga katol-katol, mga irritants, no? Mga bisag unsa na lang diha nga masabdan sa tong panit. Environmental gini siya, no? Sagaran, although napoy usahay nga tungod lagi na kay nakaon nga maka-allergy ka, no? Kining mga hugaw sa mananap, kining mga abog, bisan gani ka ng aso nga allergy ka, makakos ni siya og gitawag ni namo og atopic dermatitis or eczema or katol-katol, no? Grabe kayo. Unya naapoy mga tao nga naay highly sensitive gyud, no? Ako mo akseptar ko nga ingon ana sa ko, no? Di mo nang sa una suguon ko sa ako mama ug papa nga motabang og buwad sa humay, mingo ko suguan lang kog lain, kayaw lang nang magbuwad og humay kay di gyud na ko magwanta kay mangatol gyud kong lawas. So naay mga nang highly sensitive. Although naman tay mga antihistaminic nga mga medication, daghan kay ning mga antihistaminic medication nga mahimo na to makontra unya likaya na to ang mga mahimong hinungdan nga nagkatol ang atong panit. Kaya ang pangutana, niabot na ang pagpangatol ni papa sa iyang tiyan ug pusod ug sa iyang sampot nga maglisod na siya sa paglakaw. Unsa may among buhaton? Mas maayo na nga Masbati mo Nanette, no? Dalhon na lang ni siya sa ospital para matanaw sa doktor diha sa Masbati. Kadaghan ako kanag Masbati diha sa Regional Trial Court, no? Diha nakana ko diha. Nindot ang iyong lugar. I do not know kung dool ba mo sa Masbati City kanang Kawayan. Pero I'm sure na yung mga district hospital matanaw ni siya para nga mahatagan og tambal. Ang mga ko mga antihistaminic pwede naman makaon mga madali na to nini cetirizine kanang diphenhydramine hydrochloride,
or Benadryl, no? Or Hismanal. Mo na mga antihistaminic nga makakuha sa mga maka-counter sa mga katol-katol nga pareha ni ani. But kinahanglan maglimpyado pug ka, no? Ingnan mo papa nga magkuan po siya og kanang hypoallergenic nga sabon, Cetaphil, kanang dili siya allergy nya limpyuhan gyud nya inom og katong giingon nako nga either cetirizine, diphenhydramine hydrochloride or Hismanal, antihistamine sila makapugong ni siya or maka-counter ni siya, makatambal sa allergy or pangatol diha, no? Ikatulong pangutana, amo mang gipa-check up si papa sa doktor og gipabinisaya pa apan wala gyud maayo. Nagnana naman gani ang iyang pusod. Delikado na ba ning kahimtanga? Yes, delikado na kung nanay past formation, meaning to say nanay infection going on, no? So kung nagnana na, pasigsigihan nagkalot, kinanglanan ni siya pagalimpyuhan og antiseptic solution ng mga kadang sa may mga antiseptic solution ng mga hydrogen peroxide, mertiolate, or unsa pa man diha nga makapatay sa kagaw, and then possibly nga mas maayo mainom siya antibiotic para pagkuan. Alarming nga ni siya, kay kini ba yung atong pusod baya? Nga na dol kay ni siya sa mga vital organs sa atong abdominal area, posible nga mo katay diha, no? Okay, katapusan og ikaw pa to katapusan pangutana. Mainom si papa mo inom na ni si papa og gini mo nung makahubog sa una, wala pay gipamati. Pero dili na gyud pala inom kaayo. Mausab kahaning hinungdan o allergy siya sa maong pagkaon. So dili ka na totally rule out nga na siya makaon nga maka-allergy siya, no? Most likely mga allergy nga mga pagkaon kay mga seafoods, talong, ako allergic og kabayas. So dahil mga bantayan na morning og niya kasdag kong mga syudad ang linya gud ning doktor nga motanaw aning problema sa imong papa kining allergologist, no? Allergologist, no? These are medical doctors nga specialize ni sila sa mga allergy nga mga concerns, no? So kung wala dihay allergologist sa Masbate, ako i-suggest nga mo kuan lang mo og kanang internal medicine doctor, pwede. Ug na dermatologist ya, mas maayo, no? So for the time being, you may take cetirizine, diphenhydramine hydrochloride, or Hismanal, no? Para nga mawa ang katol-katol diha. Alright, nakasabol ka sa kong speaker ni mo na neto, regards ninyong tanan diha sa Kawayan Masbate. Mga Masbate, mga pasyente ng utanan. Kung sabihin, inang dialect dito, sagol-sagol dok, kung napabor sa Cebuano, napabor sa Tacloban, waray-waray, napabor sa Bicol, may pagka Bicolano, no? So waray-waray, Bicolano ug Cebuano ang istoryanas Masbate. So thank you very much. Og nag-chat din ako si Winnie Rose Hurus, no? Thank you. Sige ko Chris nagpaminaw na to og atong mga suking tapaminaw all over the world, si Melanie Kimpan Baliero og si Tismel Barliso Caballero ba to apelyido ni Tismel Barliso, no? Diya sa Qatar o Dubai, no? Di na kayo ka connect, no? Basta kay abroad mo, no? So Pamola Baser sa Radio Mindanao Network Production Center. Once again, ako si Dr. Rino Obra. Inaot yan dili mo pulan sa pagpaminaw sa itong programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero ng estasyonan din sa itong lugar. So hasta la vista, until the next time, bye-bye!